Nininghan dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Alexa. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ready to love again. RMN Drama presents Handumanan So ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lakin-on nga taga-kutkut Liloan, Cebu. Nga tumatatampo nagdasagan nga Alexa. Alexa. Ano man gid nga kana magduwaan si imong kuya imong duwaan? Ganahan ko ma. Ako na nagyugoy pagduda ni mong bataa ka ha? Magmatuloy gyud ka da? Usa? Tumboy ka? Oo, kuya. Naklaro na gid ako sa akong kagalingon nga. Tumboy gyud ko. Nya, naibaw na si Papag Mama na. Uwa pa. Paibaw sila. Nahibaw. Oh, Nagduda na biya ako nimo sa bata pa ka. Ug dili na lang ko mahibong nga ingon anak ka. oo niya. Okay rin ninyo, ma? Pa? Dawat na mo ko doon sa ukin sa ka, Alexa. Salamat, ma. Pa. Og, naapagiday ko laing isulti ninyo. Unsa man na Pwede, tawgon na lang ko ninyo, Alex. Alex, pagdali niya. Kuyog magkakana mo magduwa og basket. O, lagi. Okay na niya akong gisulob, kuya? Uy, gwapuha gud nimo. Syempre. Naman ko yung diskartean nga mutanaw sa itong basket. Kinsa man? Si Iza. Di pa nguyaban nimo? ha? Manguyab ka na ko? O, Iza. Nakagusto gid kay ko nimo. Pero unsa man kay kasultis mga tao bahin nato? Wa ko'y labot kung unsay kasulti sa mga tao. Ang importante ang atong relasyon. Okay. Sige, good. Sige, good. Gisugot ako nimo? Oh, Alex. Gisugot na tika. Yes! Biliban ako niya kang manghuda. Nagdugay gid mong isa, no? Siyempre, kuya. Naningkamot ko nga, magdugay mi. Kaya di ko gusto mawa pa siya nako, kuya. Mahal kayo nako siya. Pero ay lang gid pada ha. Ayo palabi og pada ng emosyon ha, Alex. Basta niya masakitan ka kung si Bakog, di gid para ka mo ni isa sa usag-usa. Oh, kung mo ilog niya, kuya, makigpatay ko ba? Alex, Sigurado ko nga, ganahan kayo si Iza aning buwak. Ganay chocolates para niya. Oh, uy, tas cheese naman. Huwag pa man mag-chat si Iza nga. Naabot na sa siyang boarding house. Ako lang paabuton eh. Nanawag na kit siya. Hello, Han. Asa ka? Mag-istorya ka. Oh, naabay problema, Han? Ari ako sa boarding house. Alexa, dili na ko. Unsay dili na ka? Ambot.
Uwan ako makasabot sa kong gibati. Sa tinuod lang, dili na ko sure kung love pa bati ka. Isahan, please. Please, ayaw nigbuhatan ako. Love ka, ayaw ka. Gihatag manutan ako ni mo ang tanan. Sorry. Pero dili na ako mapugos akong kaugalingon, Alex. Dili na ako. Isa. Shot pa! Shot! Oy. Alex. So na. Gina. So na ito, oy. Noon sa mga. Eh, napagsigid maoy tungod ang itong bayana. Love kayo na ako siya, kuya. Uy, ganun di mong maoy. Mahal na ako siya. Labaw pa sa akong kinabuhi, kuya. Ang ihatag niyang tanan, pero di pag-inay ko iko para niya. Alex. Ay lang kalain ha. Pero base og lalaki gyud ang para nimo. Ikaw, no? Ah, kini ay. Ha? Si kini ay. Dili lang ka, kuya. Ha? Hoy! Alex! Alex, nasa ka, hoy! Hi! Ikaw, sa? Nope. Na ako'y mga kauban, pero nag-CR sila. Girlfriend ni mo? Ako'y girlfriend. Good! Oy. Ganahan ka mag-awas din eh. Sorry. Nga naman. Huwag ko mag-expect na first time pa din mo. Oh. First time na ako nilaptan. Sa lalaki pa ginawa ko makailabisig sa pangalan man lang. Rex. Ikaw? Alex. O gusto ko may bawa ka nga tomboy ko. Dili ikaw kong type. Okay. May problema. Pwede ba na akong pwede ba na akong pangayoon ng imong number, Alex? Yeah, i-text na mo. Wa man. Kung sa ko'y labot kung mag-text siya o dili. Alkansi ka. Nihatag kasi mong number niya, pero wani mo kuha ang iyang number. Di ba kung sa kugasa siya nagpuyo? Dito man minang lahos gikan sa bar. Di ako believe ni mo. Mo nang salig yun kay ko ni mo, bro. Grabe ha. Nakaya magiti isa nga dili mo kontak na ako. Samarong ba ko? Kasakaon sa baho. Uy, pagtarong di ah. Basi mabdos ka ha. Ha? Pagpiti yung siguro di. Di basi mabdos ka. Kinuo ko. Positive. Mabtuskan ko. Kinala may bawas si Rex, ani. Tinood? Mabdos ka? Oo, lagi. Pero anong marag nalipay man ka? Siyempre. Blessing mo na. Pero, nahibaw ka nga ako'y gusto ni mo, di ba? Oo. Bisag ako masad. Pero, paningkamutan na to. So, ayan na to nga. Magubanta sa usa ka bay. Basin og mo work day.
sige, pakiglibin niya. Di pa ka anak nga, barugan niya ang imong anak. Mausan gani akong ginawa na. Ayaw lang gid pag ginaya, Alex, ha? Base day og mahumo ka niya. Mababae na gid niya ka. Ang luod. Okay ra ka din, eh? Okay ra. May problema. Sige. Basta kung nakay mga kinahanglan, ingnan lang ko, ha? Panggaon o gati manunta ka. Kamong duha sa akong umabot, anak. Ano mo ka? Ganina rin kayong may tingog-tingog. Okay ra ka? Nabay sakit mo? Sakit akong tuhod. Hasta akong batang sakit sad. Tungod siguro ni sa akong pagmabdos kay dako na ba akong tiyan. Dali ba? Butangan na to, haplas mo likod. Salamat. Unsa na nga haplas? Nindot lagi kayo sa pamati. Omega painkiller. Morning nindot nga ihaplas kun na kay mga sakit-sakit sa likod, bukton o hasta sa tuhod. Nagkauyon ko, nila. Sunod, kung na ako'y pamation nga sakit, kaninang omega painkiller akong gamiton. Hoy, imo mo kung kitutukan. Ngano ka? Kuan. Sa tanang tumboy nga ako nailhan, no? Ikaw mo'y pinakagwapa. Rex, Kung ato na lang kaning tinudon ang tanan, Alex. Rex. Agda yung mong gibati. Unsa man? Naaba kay gibati para ni Rex? Oh, tinuon. Dili siya sa ligong maon kaya buotan o mapinanggaon siya. Nakauyo naman dahil kaniya. Tandua na yun. Sugot na ka. O Rex, ato lagong suwayan. Total, nagkasinabot mo tas pagkakaroon. Huwag nahiba ako. Nga magkasinabot ragyod gihapon tapon. Rex, Seems I was walking in the wrong direction. nagkasinabot ra gyud ming Rex sa usag-usa. Human ko ng anak, mas ni grabe ang iyang pagpangga o pagmahal namo. Og nakarealize ko nga andam na gyud kong ma-in love og balik. Dinin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.